Hello. Init kayo, pasti. Ready? 1, 2, 3. Hello everyone, it's me, Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. We are here again sa atong series nga #Tanong Kay Kristiano. Sa akong Facebook account, nag-post ko kung unsa yung mga questions about sa kuang. Pero mga traidoran sa unsa yung mga questions and ako silang pang-answeron. Okay, ako na answeron ang first question. Okay. First question from Glevem Ane Vender Gionzon ata ni. I don't know if I'm correct. Correct me if I'm wrong. Mga tao ron og mag-post nga i-express nato unsay naa sa tong mind masuko sila. Unsa may purpose so what's on your mind there is FB. Og kada post nato masuko man sila. Siguro ikuan lang pod. Ilugar lang pod nato kung unsa nga atong ginapang post para dili pod sila ma-trigger or masuko sa imong like give and take. Yes. Okay, next question. Haha. This is from Angel K. Ronda Sumalpong. Unsa ang paghibalo nga crush nimo ang tao? I mean, more than that. I'm still confused. Siguro basta imo na siyang ginapangita. Siguro kung mamising siya in ana. Okay, next question. This is from Michelangelo Natinga. Kung matulog ang lamok, magkatol pod ba sila? Para dili sila lamokon? Siguro kung magkatol sila, kung naay magtighimog katol nga dili mamatay ang lamok. Does it make sense? Hindi pa mamatay ang lamok, nga man lamok sa lamok. Ambot! Okay, so this question from Freddy Lumanas Lapinig. Ganong walay commercial ang asin? Actually na wait lang. Hi! Mahal ni ang commercial sa asin. Watch it. Parat siya! Buang! Puya! Okay. So, next question tayo. Next question is from Noel Hermosilla. Ahay mas lami, ang banana shake or banana Q with banana flavor? Maybe mas lami ang banana Q with banana flavor kay yun naman yung banana, diba? It's so hard. Okay, next question. So this question is from Freya. So, yung question kay Rica Plaza, last name nako. So, igagaw ta? Dili tanang Rica Plaza ang apelyido, igagaw, parinte, or unsa, pareharag apelyido. Next question. This question is from Gwyn or Gwynny. So yung question, nganong ayha raman ka makarealize nga pangit imong uyab kung bulag na mo? Alangan kay kung kamo pa, ay maski bati pa nagnaong, maski pag ang naong niya gibukbok pa nag-ayo, maski pag gibunin niyang naong, maski pag puro nakagid iyang naong, gwapo na si mong pananaw kay imo nang uyab.
Wala naman yung pakaulawan, oy. Bati ka, kinimugnaong gud, oy. Inana, chucho, ha? Pak! Dulot. Dulot, nana, Nagigit siya pa. Ano yan, dulot yan. Pak! Nana, dulot. Pak! Ano siya, dulot, o pak? Pak! Diba? This question is from Maxine Bitonio. Maxine Bitonio, yung question ko. Unsa'y mas duko? Bag ni Dora o bolso ni Doraemon? Ang para sa ko ang mas dako kay bag ni Doraemon. Bag ni Doraemon. Next question po, ano po, So, this is from Shang Bakalso. Anong naamay mga putot nga tawo? Kung walay putot nga tawo, di ka mo exist siyang. Is you po. Okay, next question po tayo po. Ano, So, this question is from Gwen Saceda. Nganong naa sa ulahi ang pagmahay nganong di man una or tunga? Natural man yung siyang naa sa ulahi. Sige ha, hatagan ti kag sin nganong dili siya pwede sa una or sa tunga. Kani first sa una. Anong magbulag man da? Anong nagbulag da? Ano? Ano nagbulag da? Ano? Dili pwede magbulag da. Dili siya pwede. Dili ka pwede magbulag. Namahay ko magbulag. Namahay ko magbulag da. Pwede kita na. Ay, pwede kita na. Kita na? Sige. Sige. Sige, kita na. Di ba tarantado? Nagmahay ka, maski wa pa nagkamo. Nag-gina daw kuno inato. Buang, di ba? Buang inato magbulag pagka man di. Ala, maayo po! Sige, next question na. Kagaguhan lang talaga, Dayan. Okay, nag-ulan. Na Jode. Hindi ko lighting, nita. This question is from Freddy Lumanas Lapinig na pod. Nganong nabilin ang sapatos ni Cinderella kung sakto kay sa iya ang size? Nagino, nganong man Jud nga. Siguro kay nagid siya hidden agenda ba? Hidden agenda nga inani ato ako ni pabilin ang shoes na ako kay para. Okay. Para magbiga-biga ta. Jud. Pagka magpagana ito. Ay pagbili pag naog niya sa hagdan. Ay tara nahulog ang iyang nabili ng iyang shoes. Pagkabili nakita din sa prince din. Gikuha din ang kuan din ang shoes. Pagkaana din ako ang kaayo. Grabe bugat kaayo. Pwede na siya ma-prenda. Pagkaman ato din siya. Anak din sa prince. Pagkaman kag-TL. Pagkaman si Cinderella nalipat. Igatan man po. Mata siya. Huwag ka na Cinderella. Susway. Wali. Disney princess. Wagan na siya. Yes. This question is from Yani Parents. Anak siya iyahang pangutana. Anak siya ingon siya diri nga anak siya nganong naay mga tawo nga bigao nga dili makontento og isa. Siguro kay gusto sila magbiga-biga gid sila. Ganang sila daghan sila mabigaan. Parihan ni Cinderella. This is from Mayet Corda Edmilao. Yang question kay nganong naa may mga cheater nga tawo? Siguro is siguro diling gid sila makontento sa ilang mga labaw na sa test mga test labaw na pareha na ako mangupya magtuon sige lambo iligan biba ang last question asam to shot this question is from Cynthia. Yang question kay ngano daw why makita nga dugo pag mag-commercial og napkin pagka na ni dugo sige palit og napkin sige buti na to rig dugo sige kasi di load on na example paniod to mo nani hapon namahaw pagka man mag-commercial og napkin pagka man iana dito ka iana na napkin dito man ana na
Ana-ana din ang mga kwan din, oh. Ano, chuchu. Ana din ang kwan. Pak. Bay, nana. Yung pagkaman, iyan ang napkin dira, no? Napkin, bay. Pag-ana na, dugo, no? Ano, pagkanindot ba? Oh, sige. Imagine na. Ina na, may napkin. Pagkaman ni dugo. Sige, di kaludon. Kapin na kayo. Ay. And if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. This is Kristiano Pablo. He's saying, ayaw problema. Una-una, kung isa may himong solusyon, anas. Mag, dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios. Adios!